Ayo, ayo. Saman, unsa may imo? Palit kog langsang. Lansang? Wala may lansang diri day. Wala lansang day. Wala lansang. Ito. Sa minto? Day kana imo gipang palit day ba? Wala man na diri. Dili man ni hardware diri. Moadto ka sa pungpunganon no to sa merkado. Na dito wala ni diri. Na, Moisen. Oh, sinapod. Kabalong wala kabalong kag grocery ni diri. Gatas, kape, kalamay, tabako, lumboy. Mura dire. Dili ka mo kungkor. Wala dire, wala. May nagbanirado kasing tindahan siyo. Madirado. Sa magbutag pa sayo, yung palit ka diri dili mga wala man diri sa akong paninda. Lakat tutubi imuha man kung imuha yung ipapungot ng tao, bawa ko kay halin buntag pa sayo. Lakat dito.